Anong gidala mo talaga ni sir? Ambot ni Sir, oy. Ambot, oy. Dugay pa dugay si Oh, Sir. napakit sila alay. Unsa po inaato na riya? Kung sa matado ta diri daw nung gidadalan puta niya. Duda na ko sir no, kay giango-ango. Gani no. Dada ta dari mo, kung sa mata dari daw. Ano putag na yung mga kwarta, wara ba? Uasa po si sir karon. Ay, ambot gali no, nangita ko siya. Asa man siguro to? Kini po sir no, usahay po makalagot. Ace and king. Hala, basin. Murag kamantay mo tong super ace scatter. Scatter. Mo abot mo scatter roon. Hoy, hoy. Nagunsa na po nagunaon, mao lagi na magunauna. Di mangutana sa kuwang magunsa dire. Kita mo na. Oh, kita mi sir. Kung sa puta diri Sir. Di may buta sir, kita magimi. Pastilan, wa mo kita na. Munay mga swimming pool oh, mga ligo ta dire karon. Ha? Swimming pool na. Pati, lu kita na yun. Uy, di ko makansi, di ko makansi. Mga ligo na mi. Isa. Ligo na mi kinon. Okay, Sir, ligo na Sir. Okay na dasi ba? Uy. Hoy, hoy. Pagpuyo ha, ikaw ditso-ditso ra kag hubo pa. Mura kag naanad jud kag ligog sapa nga lubog bitaw. Pag tonog respeto ha. Nani bayad ba dire? Nay nagatan-aw na to dire. Ito, grabe po kami lang ang maghubo, bugatanan. Bitaw mila, ano magubo man ka pero ano nga man nimo gidayon. Pero iyo kayo kay kagirong kaglubot. Silom dahil Linda, oy. Kagid, ragi hapon. Action, maganda akong gubo. Grabe, maganda makatutok. Pag-anak pa kasi yung wait, oh. Kagirong kaglubot. Ah, Sige pa mo glalis na. Maligo na ta. Hala. Sus. Ala, Sir, si ulit, Sir. Sir, gunitin ako uniform, sir. Hoy, hoy, pagpuyo. Ligo na mi, sir. Bida ligo. Nay bayad ni rito kunin 100. 100 ba 100? At bayan, langgod, sir. Ikaw, nagdala sa mua dili. Tilan, ako lang gihapoy pigbayad dire. Asa ba na ikaw may nagpako? Tara. Kamo, sabay paabot Uy, niyo diya. tara na ba kayo maligo na ta? Medyo mo gubayad tara. Uy, tawag na zero. Tara. Uy, luguran ta kaunya mila. Linda, nari pag nanasa sa kuha. Tara, oy. Oy, si Sir, nari luguri unya si Sir. Wala ko diyo. Tara, hindi lang may kayo maligo. Uy, isa ba? Maligo na yun si sir, kanina maligo na daw. Ay, pabuto sa nato si Sir Good. Di ka si Sir. Hindi na kayo maligo, bakit? Di ka pa tagag-init. Di ka pa taga-ligo. Di Hindi ba? naman. Bali na buya ah. Masinapon shark. Ay, buya ka nga, kalimpyo na, magbuya ka. Bitaw, no? Tinaw, ano, maligo na tayo. Ay, saglit. Ay, sa Abo, sir, lagi kasapa na puta sabi nagbayad sa entrance. Hoy. Mo magdisuditsud ang bako. Nay ko ano, all rules oh. Oh, no diving. Ay pag dive mo diha, bawal na. No pushing oh. Bawal na ha. Di. Mag-shower mag-shower toy shower ito. Oh, napag-no running oh, mga gahi bigay mo ulo ha, di mo pabadlong skuha. Oh, basta ha, no diving. Kasabot mo ha. Sabta gini nagmaayog. Kana lang gid ako manyo. Ha? Sus, suara tan awa lagi. Pag-ubay ko na istorya. Kahit yung kay ulo ba, saong sulti. So, di ko magpatuo. Tapos di ko, pati mga lingaga, mga buot. Sir, dali na dali, sir. Tila na, sige pa, makalikod-lingkod na, dali na. Sir, lamig na. Tubig sira. Ikaw, binagbayad sa entrance niya. Dali, ligo na ta, sir. Sige pa, makalikod-lingkod. Wala, si yaw-yaw diha. Dali na. Lagi, maligo ko karon. Sila niyo ha. Muli mo mananghid mo tugsaw-tugsaw na mo. Ba't nag-explain pa ganita? Dahil mo pangambak. Sana, Renzo. Sana. Sir, dali na, sir. Magulat mo! Sir. Masakit ko sir ba? Kuya ba? Sikhan ka karon. Bigat na yung ka ba? Maulawa ka Malumos tayo. mo diri sir. Malumos na daw. Tugkara. Mabaw kayo. Uy, ikaw Linda ba? Kaya bigat na. Di ka ba? Tapon takas umbon eh. Uy, pagilom ako diya kagirog lubot. Kuya na dito. Pag-practice yung langoy. Pag-practice na. Kaya kasi yung likod no kay maganaan na lang ko. Mag-practice lang uy. Liga, dalaga na biya ka niya. Magkungkuhan pa ka kay Sir. Si 68 na biya na. Mila. Kanang ba ni mga basig. Lumsan ta karon sa tubig ron. 68 sa mong mata. Ay, sorry, Sir. Pila mo na, Sir. Uy, Mila, grabe kita ba? Huwag kayo respeto ka, sir ba? Ayaw, pag-anak ka, sir. Kajaming, laban-laban da yun. Kinamay pag nanasa kay Sir. Kaluan. Mila, uy. Sir, Ayaw lagi duduro ka ba? Gara kung sakay ko si bulikod, no? Jesus, kasakay dia. Bahala ka dia. Sir ba? Jesus, bahala ka dia. Kumari. Kaparat. Kabang anso. Sumari bugtong ulan. Uy, ulit. Hindi apa ka nagay bastos na kanto. Anak ko, oy. Uy. Una po ka na, may lawa dira.
mangihita. Ulat ako niya, patasa na yung tagihilid. Ulat lang din, kusog ay mo ha, tanawa ka lid. Tagihilid. Kaso kasi mo ha. Kung gusto nyo, napsan ako ba? Adi ko papildi. Pakos ka muna ako ah. Ano, hayang da. Mabaw na kinidriya si Arog, di ka kabalo, dre. O dito ka, dia, ay padulduos ko ah. Kuhan mo rin kung sino ka rin. Uy, sa man eh. Tama ni. Bahuwa mag-anso. Pastilan. Unsa man ka-upload ba aning? Hala ulid. Imuha na tanan. Sus, ginoo ko, pastilan yung doha. Mga way buot. Ay nasig angal di sir. Okay ra mong sir kay upload kay si ulid. Dungagi pa ulid, buil ulid.